Automatic sika na to. Yan. Ang TV Pro. Okay na sir. Libo og isam ni kunsa. Paasam ning usa kanang usa libo. Ahora silingan nga barangay rin kun. Puro rin mga silingan. Masilingan na ni guys, mahalit og libo. Silingan nga barangay. Duha ang mahalit, usa ang libo. Kanang nag-rent guys, kanang rent puti mo na yung mga taga-libo. Kakari mo yung mahalit. So yan na guys. For champion na ni ang mudaog. Mo yung makakwarta. Ang ikaduha mo gyapon, kakwarta gyapon. Ang ikatulo kwarta. 10.75 ni guys, 10.75. Antay ka pangilan ka tusa. Loko, ako sa kay Elay. Hindi matama ang Elay. Kaysa pa kung saan. Ulhi pa gani, kusog yun ay. Automatic sika na to. Hindi, yan mag-silbes din na ganay lang oh. Ang iharag yung kuwana na, ang iharag yung kuwana na, mapaw ng yelo. Ano yun? Maura lagi ang dagana na ning nakaputi. Ang mapaong ra. Kakusugay mo dagana ng yelo. Ayan na guys, perteng kusugan mo dagana si yelo yun. Ayan o. Oh. Ayan mo na. Wow. Sama na. Tapos ang nagsunod guys oh. Ayan na lang, 7,000. Tuwaran ako na guys. Jarang usaw. Tara. Yuk-yuki. Grabe ko yung suga mo daga si Eloy. Kusog mo dagang mananapa. Birik-birik man ko yung kitubel. Birik-birik kaya tapat. Sa layo akayos mo sa akin kaputi. Banay. Okay. Paong rin yung daganan. Wadi matabang yun. Kusoga yun. Ayan guys oh. Para champion. Mahalit guys. Ayan oh. Automatic. Tapos second to si Kuan. Tagalib ho. Oh. Second si Jesus Apol Antoniano. Yan. Ha? Birik kaya tapat. Tara mo sa. Ika-third to. Kutsong nagagagar. Siya usayaw man. Ayan na guys. Champion rin guys oh. Kari mo champion, kani, tapos kari mo sikan, libho, tapos third mahalit. So silang dua guys. Daw first ang usa, third ang isa, kari mo sikan. So salamat. Apol Antoniano. Riders Victor. Ang third 2,000 to play. Record ng sa Kasinda.